Naghilak si alias Gemma, human madakpan sa anti-illegal drugs operation sa kapulisan sa PRO 11, Panabo Police Station ug ubang unit sa PNP Sabado sa buntag Pebrero 15, 2025. Sumala ni Gemma na damay lang siya sa illegal nga transaksyon. Apil sa nadakpan ang live-in nga si alias Dan, usa ka backhoe operator. Subay sa report sa PRO 11, gihimo ang operasyon sa usa ka subdivision sa Barangay New Visayas, Panabo City, Davao del Norte. Wala ko nag-expect ngayon, nani. Karon mo pa ko si mana din anhi unya. Gihire man ko lang nga maglaba, magluto. 6 nga akong bulan. Nisugot ko niya. Nasyak man lang ko ganyan ginana lang ako kasayod. 6.5 kilos sa shabu ang nasignit sa mga operatiba atol sa drug bust operation nga mobalor sa 44.4 million pesos. Sumala sa suspect nga si alias Dan, ginahatod lang niya sa mga pusher ang illegal nga droga o ginapaagi lang sa social media ang transaksyon ug maghulat kung asa ihatod ang mga epektos. Mas dako ang ginabayad sa iyaha sa paghatod sa droga. Kaya mas dako mong ang offer mo nang ako na lang di grab. Sa mali na trabaho sa Bako operator ko sir. Matud ni Police Brigadier General Leon Victor Rosete, ang direktor sa PRO 11, priority high value individuals ang live-in partner ug nabutang sa top 1 ug top 3 sa listahan sa illegal nga droga sa Davao Region. These individuals, mga notorious ang mga yan at sila mga source ng mga drug pushers dito sa region at ngayon ay natsyempuan natin sila through the good intelligence driven by bus operations conducted by our operatives. Kasuhan sa pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang nadakpan nga live-in partner.